atong mahigmaong pagkamalando, pagputi, o atong hinuktukan ang pagsulod ni Jesus sa Jerusalem. Giawhag kita, gidasig kita, diyan sa pagsunod ni ining maong dalan. Tungod kay lagi, hindi matbod ang giiwan na katumanan sa maong sangad sa Ginoo. Bisan tuod na ang mga kasakit, bisan tuod na ang mga pag-antos, even death, bisan ang kamatayon. Pero anaa ang dako na pagpalayag sa katatuoran nga pinaagi niini, kitang tanan nga mga masalaypon, kitang tanan nga nagbuhat sa dili maayong mga ginuhatan, mahawas, gikan sa kaalaot sa maong kinabuhi. Busa mga igsuon, diha sa atong pagbuyog niining maong Domingo sa Lupay. Samtang dito pa kita,